guys, I'm back. Manguha na kog sele, balik. Manguha na sa kog sele. Pwede na ni, guwang naman eh. Guwang na. Manguha migdang ka guys, hinog na kayo. Pikasa hinog ba? Sos. Awa. Kapal kita. Hinog ba? Wala na ni maho man. Uy! Wala ka. Kalami. Pagkanindot suuyo. Yung yelo kayo lang ka. Kita kayo. Ini pagkanindot tayo suuyo noon. Ay, primero ko po ni kuha ni. Kay ang usa ni wa ma dayon. Nay, oh. Nagko kay lusok. Dagko tulusok ko. Tinindot tayo. Oh, nagapod-apod mis nangka diri oh. Ang usa. Mga unta ninyo. Asa mo to iya? Dara. Dara ding ako ah. Tuwa din eh. Napa dito ang kaputol. Pa dito payag. Wala pa kayo basura oh. Last na mong ari nanunog big basura. Dagko na kay mga dahon day tinao nanay na sunugono na pud ay. Imo bila duha sad. Duha imo ha. Bit-biton. Pwede.